adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 23 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 15, bersikulo 26 ngadto sa 27, ngadto sa kapitulo 16, bersikulo 1 ngadto sa 4. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, muanhi ang magtatabang nga mao ang espiritu nga magpadayag sa kamatuoran kagikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan ug magsaksi siya mahitungod kanako, ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako, kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo mawad-an sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa mga sinagoga ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubut-on sa Dios. Kiniilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa Amahan ug kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigbuhat nila niini, inyong mahinumduman ang gisulti ko kaninyo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.